Yan! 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 Tama! Yan! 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 Tama tama! Yan! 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 Alaan eh! Yan! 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 Tama! O, dinanay! O, pinili na! Lapis siya mo eh! Tene! O, tele! Tene Tiloy! Tene Tiloy! Lapis! Oh, Tene Tiloy! O, Milayo! Ano pala? Lapis siya mo, may panik na ka! Inano mo yan! O, ta! O, pinili na! Inano na! Upload kayo pa ito. Ano? I-upload kayo pa. Ito, bitame! Ano pala eh? Ano pala eh? Daing na eh! Daing na nga! Ito, bitame! Ito! Kaya na kang baget. Tako banda kita. Ano? Ito na! Kaya na ano ganda. Yan na!
ng pulis pa.